Sa among philosophy giingnan mi nga ang Ginoo wa nay ikadugang pangkalipay, kay perfect man ang iyang happiness. Nya kay perfect naman ang langit, mao may gitawag og state of perfection, wa natay ikadugang nga kalipay didto. Wa na say kasakit didto. Mo kuno na kon maimpierno kuno tang tanan, di ra gyud maguol ang Ginoo. Kay wa man siya magkinahanglan nato. Wa gyud siya magkinahanglan. Nya kun kita sa tanan malangit, di sa ta makaingon nga malipay ang Ginoo, kay puno naman siya sa kalipay. Perfect man. Sakto dili. Naday perfect nga pwede pa nimo punan. Kamong mga maestra, naday perfect nga naisayop. Wa gyud. Suway kuwang kay perfect man. Nya God is perfect being man siya. So wa nagay kuwang. Mo na di na kuno mapunan. Pero karon giklaro ni Kristo na aday ikapuno. Niingon siya, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Nya di pagi siya gibutang diri. Sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit. Mudako ko ang kalipay didto sa langit sa usa ka makasasala nga maghinulsol. So ang makadugang ra gid sa kalipay sa langit, no? Unsaon amot unsaon pagdugang? Kana ra yung makasasala nga maghinulsol. Nya unsa man mo? Makasasala mo o buotan? Makasasala. Sige, pag hinulsol na. No saan mo maghinulsol? Ugma o sa sunod adlaw o sa sunod semana? Karon, karon makahatag din tag kalipay. Nya karon kun ang langit, ang Ginoo ug ang mga anghel nangandoy man sila nga ang makasasala maghinulsol. Ang tao sad nga naningkamot nga ang matag makasasala makahinulsol, makahatag sa kalipay didto sa langit. Kana bang muhago pagpangita sa mga taong makasasala? Mao man bitaw nga ang Ginoo masuko gid nato kun atong isalikway ang makasasala. Nya kamo, malipay sad mo nga naay makasasala nga inyong makit-an, malipay mo o maguol? Kalipay o maguol. Di man na good pwede sa gulon ang kalipay kaguol. Pananglitan, makita kag usa ka drug addict, nya nanuktok sa imong pultahan, malipay ka? Sala, diyan ay drug addict. Malipay ka? O mahadlok? Hadlok. Hadlok. So ini kahadlok na nimo, dili na ka instrumentos Ginoo pagpangita sa nawala. So ang ato sang gikahatag kun mahadlok na ta, nya mo sa likway na ta kay nahadlok man ta. Naghatag ta og tawag na to kaguol tingali, kay wa man tay kalipay. Awata makalipay sa Ginoo. Nya kay dili naman ta makalipay sa Ginoo, di sa tanya dawaton dito sa langit. Muna nga ningon ang Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, munay inyong gibuhat nga rinako. Sa unang pagbasa si San Pablo nag-ingon, kinsa man ang tinuod nga tinuli. Kana bang doon naman sila seremonya sa mga Hudiyo nga tulion ka para mamember ka sa Ginoo, mahimo kang pinili nga katawhan sa Dios. Pero matod pang San Pablo, kinsa may tinuod nga tinuli? Kanang kasing-kasing nga naliwat sa Ginoo. Kana bang kasing-kasing nga giablihan ba aron musod ang Ginoo? Nya kinsa man ning Ginoo? Ang labing ubos. Kanang labing ubos mo na'y Ginoo. Pananglitan ron sa inyong balay. Kinsa may labing ubos diha? Ang ginikanan o ang kamanghurang anak nga kanang 1-year-old? Kamanghurang anak. Na dihang Ginoo sa kamanghuran. Kinsa may labing ubos sa moralidad? Ang buutan o ang badlungon? Badlungon. Na dihang Ginoo sa badlungon.
Sa atong katilingban, kinsa may labing ubos, ang kawatan o ang kanang kusog manghatag? Kawatan rin. Ang kawatan. O na, dihang Ginoo sa kawatan. So, unsay atong buhaton aning mga kawatan, kaning mga adik, kanang mga standby, kanang mga palahubog, kanang mga rapist, kanang naas prisuhan. Unsay atong buhaton nila, mo'y atong gibuhat ngadto sa Ginoo. Kung ato silang isalikway, agi salikway nato ang Ginoo. Kung ato silang kontrahan, agi kontrahan nato ang Ginoo. Ingka ngano gutong mang-rape ang Ginoo padir, ngano gutong magsuyop ang Ginoo? Di ba? Managin mo. Ngano gutong mangawat ang Ginoo? Ang Ginoo wa dihas pagpangawat, naas kawatan. Wa tingin mo kasabot, no? Ang pagpangawat lahi ito, ang kawatan lahi po na siya. Kinsa man ang kawatan? Ang tao nga nataptan sa kagaw sa pagpangawat. Kinsa man ang rapist? Ang tao nga nataptan sa sakit o sa sala nga pagpanglugos. Kinsa man ang adik? Ang tao nga nataptan sa sakit sa pagdrugas. Unya, nataptan man siya sakit. Kakita day kag taong masakiton, unsa may imong buhaton? Imong latuson. Kung ang imong mama masakit, unsa man? Imong atimanon o imong ilabay nga tos gawas? Atimanon rin. Yes. Unya, ang mga adik nasakit man na og addiction, ang mga rapist nasakit man na sa pagpang-rape, ang kawatan nasakit man na sa pagpangawat, ato silang atimanon. Ya usahay sa atong pag-atiman sa mga masakiton, usahay masakit punta. Mao na si Kristo sa iyang pag-atiman nato nga mga masakiton, nasakit pod siya. Mao na mga Pariseo dire, ang tan-aw nilang Kristo makasasala. Ngano man kay si Kristo nakigsalo sa mga makasasala. Ang iya sang dungog, mao tanang mingon unsa tanang gitudlo nato sa eskwelahan? Tell me who your friends are and I will tell you. Sumpay. And I will Tell you who you are. Oh, ana. Niya kay si Kristo, ang iyang barkada, kadto mga tax collectors, kadto mga palahubog, mga sugarol, mga giyawaan, kadto mga prostitutes, mao may iyang gibarkada, kay mao may gisalikway sa mga tao, mao may nangawala, iyang gibarkada, lansang siya sa krus. Ang pangutana day karon, o gusto ta nga mahimong kalipay didto sa langit, ang pangutana, malipay ba ta nga mudawat sa mga makasasala, sa mga gitawag ni Kristo og karnirong nawala? Malipay ba ta nga mangita nila? Og di kita malipay nga mangita ni mga tawhana, dili sad ta malangit. So ang makasasala di ay, therefore, sa ako ning konklusyon, ang makasasala di ay sila day ang atong puhunan aron ta malangit. Kung ato silang higugmaon, ato silang pangitaon, nya malipay ta nga mo pangita nila og mohigugma nila, kana siguro gitang malangit kay mausad nay gibuhat ni Kristo nganong nanaog siya dinis kalibutan aron pagpangita sa mga makasasala. Ya sugod karon saman, gusto mong malangit o maimperno? Gustong malangit. Wala. Sanong-sanong mo diya, bantay lang yun mo. Kamu diya, gusto mo malangit? Oo ka na, sige. Ya, sugod karon, mangita na tas makasasala. Ayaw nagkasabi ang makasasala. Ayaw nagkontrahi ang makasasala. Higugma agyod, atiman agyod, aron mabalik ngadto sa Ginoo. So kung ang imo ganing anak, porting tapulana, ayaw na gid nagkasabi, atiman agyod maayo, hangtod makugihan. Nya kanus-am na siya makugihan? Kung mamatay na ka. Okay, gasalig naman siya nimo, pinangga man kay nimo siya, di gasalig siya nimo, namatay magagkalit, ang mag-asikaso na siya, ngano man sa iyang kaguol nga nawa ka, mag-asikaso na. Mao bitaw nga kita kanus-aman ta nga usab, kanus-aman ta nga bag-o,
sa dihang namatay na si Kristo. Pero sa una nga si Kristo kauban pa, oy gipamakak ni San Pedro, gibudhian ni Judas, nanagan ang mga apostoles. Pagkawagtang ng Kristo, asos nahimo na silang mga buutan. Muna ayaw pangambisyon nga ang imong bana mahimong buutan or ang imong asawa mahimong buutan samtang buhi pa ka. Ang ato nung buhaton kinahanglang mahimutang buutan aning mga tao nga dili buutan. Mahimutang mahigugmaon aning mga tao nga buangon. O kana mo'y sakto. Yan unsa man? Deal na tariya. Deal na. Sige. Inigabot yung atos langit mo, ana sa namang anghel. Yes. Pero inigabot ro ninyo sa inyo, dahil mo giyaw-yaw atong inyong mga anak, mga estudyante, inyong kasaban, ana din mo nga atos Ginoo. So ni kuyaw, ako san mga saba sa ko sa Kristan, ana din ko sa Ginoo dayon. Wa na dayon ko'y point dito. Namo na nga dako day kay natog kapuslanan ang mga makasasala. Ang makasasala di ay mao di ay makapaliwat nato ni Kristo. Ang mga makasasala mao di ay makapahiusa nato ni Kristo. So dili sila minus, kung dili plus, dili sila alkanse nato, kung dili ginansya di ay sila kung ato silang higugmaon. Kay kita god ako nalay magsigig higugma pa der, alkanse nako no, di oy ginansya ka kay kada nimo higugmaan ang mga taong buangon na akay point dito sa langit. Nya kana sila wa gitaw nay puntos. Muna maningkamot lang gitawon ta nga makakita sila Ginoo aron na sila puntos. Pero kita kada nato higugma nila pirmi gitang nindot og point dito sa langit. Ambot kinsa roy dakog point, si Trump o si sanang iyang kontra? Si Donald Trump o si Biden? O sanang Joe Biden. Kinsa mo roy dakog point? Dinhi sa ato depende. Pero kita karong nanimba mo dinhi nya nagsanong-sanong masad mo nga mohigugmas makasasala, ana na mo'y point dito. Pero idi kasaba ninyo dito, minus dayon. Unyag mas daghan ang minus kaysa point, impierno dayon. Sige, manindog na ta mga langit nun.